Napahimuslan sa Gatusan ka mga tao sa Barangay Upaw, Dapitan City ang gidalit nga Serbisyo Bilis sa Barangay nga programa sa lokal nga gobyerno kagahapon Hulyo 10, 2024. 185 ka mga individual ang naka-avail sa medical consultation ug nahatagan og mga tambal ug vitamins. 40 ang mipailawom sa dental services ug 50 ka mga batang lalaki ang natuli nga gipangunahan sa mga personahe sa City Health Office. Sa record sa CSWDO, 381 ka mga pamilya ang natunulan og tag 5 kilos nga bugas ug mga dilata. 100 ka mga bata ang nahatagan og bagong pare sa tsinelas, usa ang nakadawat og crutches ug usa sa walking cane. Dunay gihimong mass feeding alang sa mga mitambong sa programa. 40 ka mga tausab ang naka-avail sa libreng gupit. Sa record sa City Agriculture's Office, 163 ka mga packs sa seedlings sa gulay ang napud-apud, 56 ka mga packs sa inorganic fertilizer ug 26 ka mga packs sa organic fertilizers. Samtang sa record sa City Veterinarian's Office, mokabat sa 778 sa klase-klaseng hayop ang ipailawom sa deworming, 154 sa treatment sa mga manok ug 12 sa anti-rabies vaccines. Sa City Civil Registrar, adunay 15 sa late registration. Busa nagpasalamat ang mga benepisyaryo sa gidalit nga serbisyo publiko sa lokal nga gobyerno ngadto sa ilang barangay. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.